Hello mga suki, maayong adlaw og sa mga bag-ong viewers sa akong FB profile, maayong adlaw kaninyo diha. Road trip ta karon diri sa Ichon to Sangahon Diversion Road, lalawigan sa Southern Leyte. Fresh kaayo ang hangin, grabe ang view, murag postcard. Uy, tanawa gud na ay busay dapin sa dalan, di gud pwede nga dili ta mahunong anhe. Wow, grabe! Og nature lover ka, maka-appreciate ka sa talan-awon. Ang tubig, limpyo rasad, nindot gyud nga pahulayan sa mga nagbiyahe. Travel safe mga bay! Ayaw kalimot i-like, share og follow para mapadayon nato ang atong advokasya nga pag-promote sa local tourist spot o mga potential tourist attractions sa atong lugar. Hangtod sa sunod natong edisyon sa Asaning Dapita o sa laag lokal, suroy-suroy sa ato. Kini ang inyong idol, Andy Ayan Grulyo ni Dol. Babush!